sa tawag sa pagsimba, mga igsuon, maghiusa kita dinha sa prestansya sa Ginoo nga nabanhaw. Kay siyang tinuddan sa atong gugma o paglaom. Salmo 118:24. Katawhan. Juan 13:34, si Kristo mingon, maghigugmay kamo ang usap-usa, maingon nga higugma o kamo. Katawhan. Matthew 25:40, gitawag kita sa Ginoo aron mag-alagad sa mga nawala, sa mga naulahi o sa mga kabus. Katawhan. Busa, uban sa pagkalipay o paglaom sa pagkabanhaw, atong simbahon ng Ginoo nga buhi. Tanan. Amen. Balay ko ang Ginoo. Alang sa awis sa pagdayig, atong nawito ng Diyos palaygon